Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni Santo Tomas, usa ka apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 20, bersikulo 24 ngadto sa 29. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa mga 12 ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kon makita ko og ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mula bay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa nga akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na." Pagduha-duha, si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.